Mga igsuon, piyesta karon ni San Simon ug ni San Judas Tadeo, ang duha sa 12 ka apostoles sa atong Ginoo. Wala siguro mo kabalo, kini si San Judas Tadeo mauni ang patron sa mga tawo nga nagsinati og hopeless cases, desperate cases. Mga kaso nga pamati nato murag wala nay solusyon, murag wala nay kasulbaran. Hopeless na, murag wala nay paglaom. Siya ang atong sangpiton. Ang pangutana, nganong nahimo siyang patron ana? Abi ninyo mga igsuon, ang pagkahimo baya niyang patron ana, blessing in disguise. Nganuman, kay sa bag-o pa silang nangamatay, pagkahimo nilang santo, ang mga igsuon natong Kristiyanos sa una, bisag unsaon og sulti sa mga lider, duha lagi ka buok Judas. Lahi tong gatraidor sa Ginoo, Judas Iscariote to, kini Judas Tadeo ni. Sus ang mga igsuon natong Kristiyano, maglisod man gyud sila huna-huna, kada huna-huna nila og Judas, katumangyong gahikog ang ilang mahuna-hunaan. Maunang ang epekto, wala kaayoy nagdebosyon kang Judas Tadeo kay nadamay kang Iscariote. So, ang ending, kadtong musangpit sa tabang ni San Judas Tadeo, kadto na lang wala nagyoy laing masangpit. So, kato nagyong desperado nagyud kay kaso, mauna lang gyud toy musangpit kang Judas Tadeo. Diha nagsugod ang debosyon. Maunang ang pangutana, kuan ra day Father, kanang opsyon na day siya, di gyud day siya ingon nga intentional nga gihimo siyang patron ana, kay nahulog na lang man nga siya nalay sang piton kay wala nay lain. Mga igsuon, sayop na. Ang Ginoo mismo sa langit maoy gabuot nga himuon siyang patron sa mga kaso nga desperate ug hopeless. Nganuman, kay buot ipahinumdom sa Ginoo nato nga walay problema nga walay solusyon. Naagyoy solusyon mo nang kinahanglan gyud tang mulaom. Dili gyud ta mo give up bisan pagtan-aw nato murag wala nagyoy solusyon, murag wala nagyoy paglaom. Desperate na kaayo ang kaso, hopeless na kaayo ang kaso. Mga igsuon, buot ipahinumdom sa Ginoo na atay santo nga pwedeng mapangayuan og tabang, si San Judas Tadeo. Manong sugod karon, please tabangi ko ninyo, spread this good news. Kung ikaw diha nga naminaw karon na akay gisinati nga hopeless situation or desperate situation, sangpita ang pangalan San Judas Tadeo, Saint Jude Thaddeus. Tabangi ko. O kung naamoy kaila diha nga nagsinati ana nga desperado na kaayo, hopeless na iyang pamati, please ingna na akay santo nga pwedeng masangpit, wala ka mag-inusara. Mutabang si San Judas Tadeo kanimo. Ay, kanindot Lord. Salamat. Mga igsuon, that is how God works. Tanan nga mga bati sama sa krus, mga bati nga mga sitwasyon, imuon gina niyang blessing. Basta ipabati lang gud niya, do not give up. Laom, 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 kay mahuman rana tanan naaray solusyon tanang problema. Ay, salamat Ginoo. Okay? Ikaw po ha, why surindiray naa si Saint Jude Thaddeus mutabang nato. Iampo mi San Judas Tadeo. Amen. God bless.